Mr. Eric Agbon. Dagan kay salamat, babe. Indot kay kagtingog ba? Tinood lagi. Speechless ko kung minaw. Indot kay tingog ito bata, bilib ko. Mayong udtos tanan. Supposedly yung tato si Gob ani din apan doon na sila'y family bonding. Kauban si Gob, si Sir Mark ug iyang asawa si Yvonne, ilang anak na si Gabi og si Ma'am Didi, tuwa sila sa Holy Land kay nihangyo si Ma'am Didi nga mag-offer og prayer dito sa Holy Land. So ningon si Gob nga kamulang duha ni kuan dito Eric, ni Herbert, Attorney Herbert. Sige sir, walay problema. So Boy Scout man ta. So mo nang karong buntaga mga kaigsunan tuguti nga bisan og wala si Governor Dudu Cagas, isipan lang ninyo nga ang ilang kasing-kasing ug una-una kauban nato karong buntaga. Unya prueba niya na mga kaigsunan kaning butang nga ato ang kaning butang nga atong gidawat karon. Nag-celebrate ta tungod kay sama sa giyon kaganina ni pastor, dunay mga butang kanang mga butang nga ginahimo ang labang makagagahom nga maghatag ka nato karbo. Gani kung atong palawnan pag yun ang hinungdan nganong naa kining maong gambalay, nganong naa kining maong municipal tribal hall, kuha mo guni sa mga kaigsunan simbolo sa panaghiusa sa ato ang mga membrong IP dinhi sa lungsod sa Bansanan. O gani ningon si Ma'am Didi nako, nakulay meaning anang IP ay Rick, kay kung mangutana ta kita IP indigenous people sa iya lahi. Ang meaning daw sa IP para kay Congresswoman Didi Cagas, inspired people of Bansalan. Nga naman, kay kung sa una matod pa ni Bai Merna Malang na madiin-diin mo pangita o building o asa mo meeting. Karon pwede nang kadaan lo mag-meeting kay pati naman nindutas to ang ato ang Municipal Tribal Hall. O gani mga kaigsunan sa kay Congresswoman Didi Cagas mangod commitment mangod niya 2019, di ba Ma'am Bernano? Commitment ni Ma'am Didi kay sa tibuok Davao del Sur, proud ko nga mo ingon sa inyo nga ikaduha mo nga gitagaan ni Ma'am Didi ug sama niini. Ang una namong gitagaan ang lungsod sa Kiblawan kay Dato Gideon Salutan kanang Balaan Prime of Kiblawan nihatag pud sama niini. Ang kuan lang siguro ni ma'am kung pwede ato istorya sa Ma'am Didi kato dito 3 million gyapon to gipunan na mo ni Ma'am Didi og 2 million among gipakuran unya nagbutang ni og dormitory sa Kiblawan kay dunay mga kaigsunang blaan man god nga nagalugsong na mga pasyente sa Kiblawan di na makabalik og Abnati, Kimlawis, Bulsalo, mga lagyo nga lugar dito. Ang gihimo ni Dato Gideon Salutan nag-request sa mga dormitory nga pwedeng kapuy-an sa mga miyembro sa IP nga taga-Bukid nga dili makauli kay magabin-an na din sa Kiblawan, gibuhatan na mong dormitory. So ang kalahian nito, Kuralado, same lang yapon ang yung forma actually. Same lang, na function na function hall, yan na ay admin building, tapos gipakural na mo, nagbutang mi og dormitory. So siguro dinhi atong ang iyong pag-usab si Ma'am Didi kay napaman say another 2 years sa iyang last term man karon ni Ma'am Didi napaman say 2 ka tuig atong hangyoon si Ma'am Didi nga kung pwede ato gining makural para dili bisan kinsa lay mosulod siguro ma'am no. Kanya kuha ko sunod tag dormitory. Ato hangyoon si Ma'am Didi bisan another 2 million para makural nato ni at the same time makahimo ta og pwedeng katulugan sa ato mga membrong IP kung magabin-an dinhi sa lungsod sa Bansalan. Mga kaisunan, usbo nako, kani si Congresswoman Didi Cagas, lahi ni siya, parihan silang gubag, duha. Pag mo commit na sila, ilag yun ang tumanon. Dugay-dugay ang proseso, apan ilahag yung gihimo. Kaning atong gi-turnover karon, ipik lang ni mga kaisunan sa pangandoy ni Congresswoman Didi Cagas, ni Governor Dudu Cagas, o ni Vice Governor Mark Cagas, alang sa atong mga kaigsunang IP. Kung inyong nabantayan ang mga kabukiran dili lamang din sa Bansalan, Sulok, Kiblawan, Malalag, Matanaw, gina-open nato ang mga farm to market roads, giabrihan nato. Naningkamot nga kung pwede masudlan gyud og sakyanan, mapanindot ang ato ang kanang dalan
pasulod sa mga kabukiran tungod kay gusto nato nga atong ma-reach out ang atong mga kaigsoonang IP og mulambo po ang ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Dini sa bansalan mga kaigsunan, this year and next year, doon na tayo daghan kay pondo para pagpasiminto sa atong mga kadalanan. O ganit nasugdan na nato, kinsa may taga Pluto dili, managa bansalan. Atong nang ipasiminto dito dato ang atong dalan paingon sa Bakufa. Nanaputay nagdangarang budget para sa Sitio Lilong paingon sa Holy Land. Kaning ato ang pagsiminto sa Libertad paingon sa Bitaog. Kaning ato ang continuing nga pagsiminto sa gikan sa Iman paingon sa Alegre, palusot dito sa Gagpan paingon sa Balutakay. Unya nanaputay pondo nga nakuha karon para ma-continue na to ang atong pagpasiminto gikan sa sentro sa Kinuskusan, Darapuay paingon og Alo. And then bago lang, just yesterday, nanawag sa kuha ang isa sa mga staff ni Senator Bongo kay ilapong magbutang po sila additional na allocation para sa pagpasimintos dalan gikan sa Sitio Bagong Silang paingon ug Guma, siyudad sa Digos. Natay pondo din ha. Duna po tay pondo nga sani ato pong gipanigamutan nga magawas ang pagpasiminto sa dalan gikan sa Barangay Kabligan, San Vicente, Kibao, Palusot ug Bonifacio. Lungsod usab sa Bansalan. Mga programa mga kaigsunan nga sani kanang gusto ni Congressman Didi Cagas nga mapatuman tungod kay mao gud iyang pangandoy nga kung mahimo gyud ang ato mga kaigsunan nga mga IPs kabukiran moasinso gyud ilang kinabuhi kay nasayod si Ma'am Didi unsa kapait ang kinabuhi kung nakasbukin mananom kag mga gulay pagkahuman mga lata ra mahal kayo ang sani fertilizer mahal kayo ang mga seeds pag abot sa ubos short na ta kay ngano man wa may tarong nga dalan ikarga pa nato kabayo ikarga pa nato motor usa pa mabot sa merkado nangalata na nga atong mga gulay. Pangandoy kana ni Congresswoman Didi Cagas mga kaigsunan mo nang naningkamot siya sa iyang termino mag-end na karong 2022 naningkamot siya nga kung pwede dilit man tanan apan ang mga major roads sa probinsya sa Davao del Sur atong mapasiminto para matagaan atong kaigayunan ng atong mga kaigsunan nga moasinso. Ang akong hangyo lang mga kaigsunan, ang hangyo ni Congresswoman Didi Cagas alang sa atong mga kaigsunang IP, naaman din aron si Dato Roger Manapol, naaman si Ma'am Berna, naapod si Bai Norma Rivera. Ang among hangyo lang yun sa mga IP nga kung unsa man nga mga programa o kayuhan nga muabot sa atong tagsa-tagsa ka mga IP communities. Ang among hangyo lang yun sa inyo atong suportahan ang mga programa kay kini mga kaigsunan para og alang lamang usab sa inyohang kalambuan. So daghantang mga pangandoy nga mga ipang-develop ng mga tourist spots. Dili lamang sa Bansalan, dili lamang sa Digos, lakip na sa mga kalungsuran. Ang ato lang yung hangyo sa ato ang mga kaigsunan nga ato ning suportahan, atong ihangop ang maong programa kay panahon ug oportunidad kini karon nga atong mapakita sa atong mga kaigsunan, labi na sa atong next generation. Sa atong umabot nga mga henerasyon nga doon na kita mga maayong pangandoy alang nila. Mo na nalipay ko tungod kay so far wala gid may problema sa amuang mga projects pay tungod sa turismo nga ang maigo ang mga ancestral domain Sir Dato. For example sa Matanaw dunay umaabot nga pondo dito para sa Matanaw Cave. That's worth 40 million pesos para sa pagpanindot sa cave dito sa kung wa ko na sayo Talambato, Barangay Asban. Dili sa Digos na atay 40 million nga viewing deck nga atong himuon dinha sa Kapatagan. Sa Campo Gis ibabaw na ang pondo ni abot na og ang pagsiminto sa ato ang dalan paingon sa Holy Land dinha sa Propniption sa Sitio Balutakay, Managa. Daghan pang mga programa nga atong gusto ipanay apan di lang ko maguna-unang announce guro kay baso niya di na po moabot kay pandemya ba karon apan naningkamot si Congresswoman Didi Cagas kutob sa mahimo nga ang tanang sektor sa atong katilingban makatilaw sa programa sa atong gobyerno tungod kay atong gusto yung ipaibalo sa atong katawangan na ang gobyerno nga nagtagad ninyo. So kaninyong tanan nasayo kung nalipay mo ni ini gambalay nga ato ang giturnover karon
apan dili kini katapusan sa ato ang na-establish na nga relasyon. Ayaw kamo kaikog, ayaw kamo kaulaw nga muduol sa ato ang opisina, sa Kapitolyo, kay Governor Cagas, kay Mandidi, kay Vice Governor Marcagas, kay Andami ug Tagana nga mutubag sa mga problema sa ato mga kaigsoon ng IP kutob sa mahimo sa opisina ni Congresswoman Diligar. So kaniyong tanan, congratulations o maayong buta.